na mo! Ikaw, Bobski! Nganong inanap na yung kinumo? Gahi naman ko, boss. Kahi ana imong pagkabayot? Mura po dili bayot. Okay. Karon ha, hatagi ko ninyo push up. Patay ka ni ron. Sige, the count of 3. Push up. 1, 2, 3. Mga mahinang nilalang. Sige. Sus, kadalik rani. Good. 4, What? 5, 6. Boomski! Nahimo na mga silayon! Oh, tama na! Posisyon! Posisyon! Karon, dugay na tanak uban diri. Wala pa ko kaila sa inyong tinuod nga pangalan. Puros na dagnay. Kita mo ani? Naadri ang tinuod ninyo nga pangalan. Mag-ila-ila sa ta. Ingon lang mo present mo kung togo na inyong pangalan. Kasabot? Yes, boss. Kinsa man ni si Jerome Makautog Jr. Tay ako pag-iun magtawag. Present, boss. Dati ilawan. Uy. Apa ni apelyido ron, uy? Bagong nakadiaron. Oh, sige. Sunod! Rico Makaputi! Ay, sir. Ako na, sir. Ay, ito man din. Manong Makaputi? Lako man ka! Kuan man good boss kanang dugay kay ni talab ang luta ba? Okay na! Sunod! Bomski! Chu! Laan! What? Ay, ako na, boss. Nga anong tsulaan man eh? Panuhan pa man sa gira, boss. Nagdali akong luluguhat ba? Batian yung apelyido ay. Bati, may kagnaw. Kung magali kag kabangero. Sige, sunod! Troy! Makabalik utin! Oh, boss. Nga ano makabalik utin man eh? Ano utog mo kung lolo sa una, good boss? Okay. Pangit mo din mga apelyido niya kung kaumuni. Katawa lagi na inyong boss eh. Nah, ikatawaan siguro itong mga apelyido. Kanindot akong apelyido. Boss? Wala ban? Today. Ayo. Sana? Kuhan ko boss, don't know what to do, don't know what to say, lending up. Wala mo ko naglon. Naglon mo? Wala. Naglon ka, Troy? Wala, oy. Sino yung pangalan sa naglon di ay? Mawe Burikat. Isang burikata na. Pila na yung gilon? Approve naman good si Mawe Burikat boss. 100,000 ang iyang na-approve karon. Karon jud siya i-release boss. San siya nga uy. Ayang. Boss. Ikaw si Mami Burikat? Kisa mo na! Huwag ko kailan na! Kapangit anong apelido ha! Basig na lang ang Pikas Mario! Hoy! Bawa diri! Walay Mawe Burikat diri boss. Walay maway berikat diri! Kapangit anak! Sige boss, basi nasa PS Barangay. Sayang kay 100k boss. Sige. Sayang nga itong panalig ni Burikat. Oy! Boss, kasi na boss. Sayang ka 200,000 uy. Kapangit mo sa kong apelyido.